So naaday ta diri karon no kay natay tan-awon, kay natay trabahoon diri. Kining circle box kay tanuman na ni og mga tanom. So mao ni ang ato ang isa sa itanom didto kining pastel palm. So didto nato ni itanom sa mismong center sa circle box kining pastel palm. So niuli ta diri kay atuan ning gilukat kay kuhaon ni og sakyanan karon kay nagpatabang ko ni kay grabe kay ni kabugat. So ako na po ning ginahinayan samtang wala pa sila moabot kay para inig-abot nila dayungan na lang paingon sa sakyanan. So mao ni siya nalukat na. So atuan ning talian kay niabot na sila kay atuan na ning dayungan paingon didto sa sakyanan kay atuan ang ikarga. So mao ni. So naabot tay mga tanom mga ipangkarga kini. So pag abot dayon nato sa area atua dayon gipabangagan ang sentro sa circle box kay dire nato to ibutang tong pastel palm nya atua po ning itanom dayon kay grabe ra ba kainit. So naay mga ugat nga natandog ani pero una po nato ni gitabunan og yuta atua po ning gibubuan daan og tubig. So kay nabarog naman nato ang pastel palm, so mao ning gipamutangan nato ni og garden soil kay naatay mga bulak nga itanom aning palibot aning tanuma. Grabe pud ka init karong adlaw. So mao ni atuan na ning gipang patag kay atuan na ning tanuman og mga bulak ang palibot aning pastel palm. So tanom na ta. Pero kining duol jud aning punuan aning pastel. So ako aning gihabugan diri og gamay kay para nindot-nindot sa tan-awon ba kung lantawon sa layo. Kay upat ra ba ka klase nga tanom nga ang ilahang gipatanom nila sa tuwa. So mao ning mga tanuma Chinese croton, pandakaki na green, kopia o kutsarita. So ang ato ang gihimo kay upat ra man ka klaseng bulak nga gipatanom nila sa tuwa. So ang atoa pong gibuhat gisirkel po nato sa pagsistema sa pagtanom kay atoa na pong gisabay sa circle sa box kay upat ra man siya ka klase kay ingon man pud nila nga dili na po daw kayo pagapuhon kay gasto na ko no. So naalan daw biyo-biyo gamay sa ilahang gawas sa building. So kini pong building dili lang pud bag-uhay na human. So mao na ni human na. Mao na ni iyang resulta kung natamnan na.